May buntag sa inyohan tanan, niya na po si Pastor Virgilio Lim sa ato ang Morning Manna. Kumusta man kayo igsoon? Hinaot pa nga sa imuhang panginabuhi, sa imuhang pagbiyahe, sa imuhang pag-atiman sa imong pamilya, naa ka sa maayong panlawas. Ahong pagampo parang buntag nga sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, mapanalanginan kita. Atong padayunon atong pagtuon diha sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 6. Sa dili pa nato ni buhaton, magampo usa kita ngadto sa Ginoo. Ginoong Dios langitong Amahan, nagaduol kami kanimo pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Bala ang Espiritu naghangyo kami kanimo pinaagi sa ngalan ni Jesus, naghangyo kami nga imong ablihan ang amo ang kasing-kasing pasabton nimo kami Ginoo sa imuhang mga pulong o Dios. Ang akong pagampo o Dios nga sa among pagtuon sa imuhang mga pulong mahayagan ang amo ang salabutan, ang amo ang hunahuna gikan sa imuhang pulong ug amo kining maaplika sa among kinabuhi. Salamat kaayo kanimo Ginoo. Among gitugyan kining tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Igsoon, sumala sa ato mga natun-an, itong mga milabay nga adlaw, ang Ginoo nagtinguha para kanato nga mabulahan ug magmalipayon kita. Atong sublion sa pagbasa ang Salmo kapitulo 1, bersikulo 1 hangtod sa 3. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stand in the path of sinners, nor sit in the set of scornful, but his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatsoever he does shall prosper. So makita nato igsoon, dinhi pa lang sa pagsugod sa versikulo 1, ingon dinhi, blessed is the man. Tinguha sa Ginoo nga kita mapanalanginan, kita magmalipayon, kita mahimong bulahan. Ang pulong blessed kini nagpasabot nga kabulahanan, malipayon, mauswagon. Apan tungod sa sala dili nato kini masinati, di nato ma-enjoy ang fullness of abundant life. Og ato natun-an nga adunay mga kondisyones o mga requirement aron kita mahimong bulahan, mabungahon, magmauswagon ug malipayon. Og may kalinaw bisan kita anaa sa mag-atubang og mga pagsulay sa kinabuhi. Adunay duha ka kondisyon nga ato ang gitun-an. Una, kinahanglan magkinabuhi kita sa usa ka pinasahi nga kinabuhi, usa ka kinabuhi nga nahimulag sa kasalanan. We need to be separated from sin, verse 1. Giingon dinhi dili maglakaw sa tambag sa mga daotan, dili magtindog sa dalan sa mga makasasala, ug dili maglingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Atong nahisgutan usab nga kini nga separation or pagpahimulag, pagpahilayo sa kasalanan is not isolation, but it is contact without contamination. Ato kining gihisgutan nga kamatuoran ug aduna kini mga buot ipasabot sa atong kinabuhi. Igsoon ingon dinhi sa atong gitun-an nga we need to be separated from sin, not to be isolated with people. We are living in a world nga full of sin. Di nato na malikayan nga magkinabuhi kita niining kalibutan na kay wala pa man ta dito sa langit. Apan ang usa ka butang nga ginatudlo sa Biblia kanato o kini gipakita ni Jesus unsaon nato nga magkinabuhi kita bisan niya kita sa kalibutan nga dili kita mahugawan sa kasalanan. Adunay mga pulong sa Dios si Jesus dinhi kanato sa Juan 17 bersikulo 14 ngadto sa 16. Gingon dinhi, gihatag ko kanila ang imong pulong busa gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan. Sama nga ako dili usab iya sa kalibutan.
Wala ako maghangyo kanimo amahan, nga kuhaon nimo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Niya kita nining kalibutana og sama ni Hesus niadtong panahon nga niya pa siya nagkinabuhi siya sa unod ug dugo. Nakig-uban siya sa mga makasasala og siya nagpakita og paagi og ehemplo sa tua unsaon nga magkinabuhi uban sa mga tao nga niya niining makasasalang kalibutan nga dili kita ma-contaminate o matakdan sa ilahang pagkamakasasala. Gipakita ni Jesus ang usa ka panag-ingnan sa kapitulo 2 sa Marcos, versikulo 13 hangtod sa 17. Ato kining mabasa dinhi, mibalik na usab si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea. May panon sa katawhan nga midugo kaniya og gitudluan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador og buhis nga si Levi, anak ni Alpeo. Naglingkod siya didto sa iyang opisina og miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Levi og misunod kaniya og daghan ang ningsunod kang Hesus. Unya samtang nagkaon siya didto sa balay nga dihay mga maniningil og buhis og mga makasasala nga nakigsalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Ug sa maong dapit may mga magtutudlo usab sa balaod nga mga Parisiyo nga nakita nila si Jesus nga nakigsalo ni ining mga maniningil sa buhis nga og mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, nganong nakigsalo man siya sa mga maniningil og buhis og mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila og siya mitubag, wala magkinahanglan ang mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi aron sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa makasasala. Igsuon kung ikaw usa ka maniningil og buhis sa panahon ni Jesus, ikaw gitandi nila sa usa ka traidor o usa ka tikasan o usa ka gahaman sa salapi. Kay ang mga maniningil sa buhis, nagapaningil sila buhis alang sa ilahang kontra sa ilang kaaway nga mga Romanhon. Og tungod niini giisip sa mga taong Israelinhon ang mga maniningil nga buhis nga mga makasasala, mga traidor sa katilingban, traidor sa ilahang nasod. Sa pag-imbitar ni Jesus kang Levi nga ingon siya, "Sunod ka nako," misunod pod ang iyang mga kaubanan nga maniningil og buhis og daghang mga makasasala, ug dinhi nagreklamo ang mga Parisiyo. Nganong nakigsalo man siya sa mga maniningil og buhis ug makasasala. Kini mga Parisiyo usab mao kini ang mga tao nga nagtuon sa pulong sa Dios ug kanabang higpit nilang ginatuman ang kabalauranan sa pulong sa Dios. Muna nga ang ilang pagtan-aw sa uban, mga makasasala ug sila lamang ang matarong. Muna nga si Jesus sa dihang nadungog diya, ang giingon ni ining mga Parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod, wala magkinahanglan ug mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masikiton lamang. Ug nidugang si Jesus, "Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga taong matarong kundili sa makasasala." Sa pagtawag usab kang Sakiyo, mao gihapon daghan ang nagreklamo. Adunay usa ka babae nga gitalinugan sulod sa napulog duha ka tuig. Kung ikaw usa ka babae unya gitalinugan ka o gidugo ka sulod sa 12 ka tuig, nagpasabot nga hugaw ka og naa kay sakit. Muna ang mga tawo nga sama kanila, mga sanglahon, mga adunay balatian, kana sila ginapagawas diya sa syudad og dili sila ginaduol ug ginaila silang mga mahugaw og mga gitawag gitunglo sa Dios. Sa Lucas, sa Mateo kapitulo 9, versikulo 20 ug 22, makita nato na aduna pay mga sanglahon. Kining napulo ka sanglahon nga giduol ni Jesus.
Apan niining tanan kining mga tawhana nga giila mga sinalikway sa katilingban, mga giila nga gitunglo sa Ginoo, mo ni giduol ni Jesus. Kini silang tanan giisip og gisalikoy sa katilingban sama sa usa ka makasasala. Apan sila giduol ni Jesus. Sila gihikap ni Jesus. Sama usab ni Jesus. Aduna kitay misyon. Aduna kitay katungdanan. Dili kinahanglan nga kita mupahilayo sa mga makasasala. Hinunuado na tay misyon sama kang Jesus. Miani siya sa kalibutan og siya instead nga siya maimpluwensyahan sa mga makasasala, siya ang naghatag og kaayuhan og kaluwasan kabag-uhan dito kanila. Kang Sakeo nga katong putot nga maniningil sa buhis, nagbago ang iyang kinabuhi. Kang Libay, katong babae nga gitalinugan sulod sa duha ka tuig, sadayang mihikap lamang siya sa sidsid sa bistin ni Jesus, naayo siya. So, nakita nato nga tinuod ang pulong sa Dios. Gusto tang mahimong panalangin o mapanalanginan kita, kinahanglan kita nga dili makig-uyon, makig-uban, makigsalo sa mga makasasala. Hinunua dapat kita mahimo kitang asin og suga sa katilingban. Dili lamang kay kinahanglan ma-separated ta from sin, but we need to be saturated by the Word of God. Ingon diha sa versikulo 2, He delighted, ingon pa din ni, but His delight is in the law of the Lord, and in His law, He meditates day and night. Ang pulong delight, nagpasabot ka na, sabi ni siya pa, mo iyang kalipay ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Nag-meditate siya, nagtuon siya niini adlaw o gabi. Atong gisgutan ang pulong delight. Sama sa usa ka lalaki nga nahigugma sa usa ka babae, nalipay siya og maiyahang tinguha nga kanunay ikauban niya. Ang iyahang kinabuhi na bago ang direksyon nga kaniadto ang iyang tumungog tinguha mao ang pahimot siyang kogalingon og pag adto sa mga barkada. Apan sa diha nga aduna na siya gihigugma, aduna na naa sa iyang kasing-kasing, nausab ang direksyon ug dagan siyang kinabuhi. Dito na siya magyampungad, dito na siya mag-atang sa balay sa iyahang minahal, sa iyahang gihigugma. Sama niya na mo sa katao nga nalipay ug nagtinguha ug nahimuot sa Ginoo ug nahimuot sa pulong sa Dios. Wa sa ilaing gitinguha mao ang pagpakigsandurot, pagpakiguban, pagpakigsulti sa Ginoo. Ug matud pa dinhi, nagtuon siya niini adlaw gabi. Nagameditate siya niining pulong sa Dios. Sama sa usa ka mananap, kabaw nga human siya mukaon sa tibok buntag, sa tibok adlaw. Pagkaudto magpasilong siya. Ang iyahang gikaon, iyahang gikan diri sa iyahang dughan, iyang ipagawas na, iyang usapon og balik, iyang namnamon pagbalik kung unsa ang lami ni adtong iyahang gikaon. Ingon po niya na sa diyang makabasa ta sa pulong sa Ginoo, ato ka nang balik-balikon ug unahuna atong pamalandungan ug atong pamalandungan ang kaayo ug gugma og mga pulong sa Dios, ang iyang mga saad. Alang sa katawo nga nalipay sa pulong, unsa man ang pulong sa Dios para kaniya. Ingon pa sa Biblia, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Kini sama sa pagkaon. Kung kita mukaon kita katulos sa kaadlaw, sama pa usab ni ana ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan mukaon kita sa saktong paagi sa pagkaon sa pulong sa Ginoo, sa saktong pagtuon niini. Sama usab kini sa gatas nga atong ginainom. Kung ikaw bata pa, kinahanglan ka mo inom og gatas, di ba? Para ikaw mutubo ug mulambok. Sama usab kini sa tubig nga ang gamit sa tubig maong paghugas, paglimpyo, gamit pod nato kini sa pag-inom. Sama pod kini sa kalayo. Ang kalayo dunay kapuslanan sa pagluto. Pero doon na po ni kadelikado kay makasunog kini sa balay kundi nato makontrolar. Ang pulong sa Dios sama kalayo, ingon pa ni Jeremias, sama kini sa kalayo nga nagaot-ot sa iyahang kalag. Sama usab sa maso, sa martilyo nga ginapulpog ang mga bato o ginadugmok ang mga magahi nga mga butang.
Kung adunay mga bangahe nga mga butang dinhi sa atong kasing-kasing, makabasa kita sa pulong sa Ginoo, sama kini sa kalayo nga muut-ut ug mupulpog sa ato ang mga kasalanan. Sama usab kini sa espada nga duhay sulab, hait kini. Nga ingon pa sa Hebrehanon Kapitulo 4, versikulo 12, mo adto sa kinauyukan, sa kinahillanman, sa ato ang kabukugan. Ug kini nagasusi sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Sama usab kini sa binhi nga ginatanom dinhi sa ato ang kasing-kasing ug salamin. Pag mingon tag salamin, mutanaw ka sa salamin, makita nimo imong kaugalingon. Ang pulong sa Dios sama sa salamin. Nga sa diyang magbasa kita, makita nato atong kaugalingon, ang atong mga gikinahanglan nga buhaton. Kung aduna tay makita nga mga hugaw diha sa ato ang naong, makita nato nga diha sa salamin kinahanglan di ay nga maghinlo kita. Ug ang pulong sa Dios usab para sa salmista ni David, sama kini sa usa ka tinago nga bahandi. Tinago nga bahandi nga labaw pa sa bulawan ug sama katamis sa dugos. Ug matod pa sa Salmo 117, sama kini sa usa ka tambal nga moayo sa atong balatian. Kung adunay uno sa kinabuhi, ang pulong sa Dios sama usab sa angkla nga diha nato igot atong kinabuhi, magunsa man og kuso-kuso ang bagyo sa atong kinabuhi, dili kita maunsa tungod kay ang nang atong pagtuo, ang atong kinabuhi nakaangkla man diha sa pulong sa Dios. So makita nato nga ang pulong sa Ginoo daghang kahimuan sa atong kinabuhi. Ug nakita kini ni Haring David, ingon siya, ang tao nga mahimong malipayon ug madaugon, mabuhangon, mabungahon, mahimo siyang iyahang ginasaturate, iyahang ginahumulan ang iyang kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Kay nakita niya nga doon na kini dakong tabang kahimuan para siya magmabungahon o magmalampuson sa iyang kinabuhi. Unsa may mahimong resulta kung kita separated from sin and saturated by the Word of God? Ang resulta sa maong pagkinabuhi sa matarong o pagkalipay diha sa pulong sa Dios, ingon pa sa versikulo 3, mahisama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Ug mamunga siya sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya, ug ang tanan niyang pagabuhaton siya magmalampuson. Ang usa ka taong matarong nga nagakalipay diha sa pulong sa Dios, gikumpara siya sa usa ka kahoy. Ang kahoy nga natanom diha sa daplin ug nagtubo diha sa daplin sa usa ka sapa. Kini kahoy, ingon pa sa bersikulo 4, dili sama niini ang mga taong makasasala, kay sama sila sa usa ka uhot. The ungodly are not so, but they are like chaff. Mga uhot, mga dagami, nga inig huros sa hangin, dali ra silang mapadpad. Apan ang kahoy nga migamot og natanom diha sa daplin sa sapa, dili kini dali maunsa mo huros man ang hangin, dili kini dali maibot, dili kini dali mapadpad. Kay natanom kini, giatiman kini sa tag-iya. Natanom daplin sa sapa, dili sa bisan asa lamang kini gitanom. Kini nagpasabot usab nga adunay stability, adunay kalig-on panahon sa pagsulay. Kusgan, maligon ug nagapadayon sa pagtubo, nagapadayon sa pagtidlom ang iyang gamot didto sa kinaladman. Ingon niya na ang usa ka tawo nga nagapaylayo diha sa kasalanan ug nagakinabuhi, nagatuon sa iyang pulong. Ang kahoy usab, makita nato dinhi gi-describe nga nagapamunga. Ang ubang kahoy nga nagahatag og pagkaon ug bunga. Dunay mga kahoy nga ingon ana. Ang uban nagahatag og landong, di ba ang kahoy? Mahatag og landong. Ug ang uban usab gamiton kana gabson mahimong tabla, himuong panimalay, himuong lamisa, himuong cabinet. Adunay kapuslanan ng kahoy. Ingon ana usab unta ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Nagahatag og kapuslanan ug nagahatag og kaayuhan ngadto sa uban, sa iyang mga silingan, ngadto sa iyang kauban, sa iyang katrabaho. Ingon niya nang usa ka Kristohanon, mahimo siyang mapuslanon, makatabang siya. Nagahatag siya sa iyang panahon
og talento sa pagpalambo sa mga taong nagpalibot niya o anaa sa iyang duol. Ingon pa sa Salmo 92, versikulo 12 hangtod 14. Ako tigulang naman jud ko. 64 anyos na ko. Apan giingon din ni, mulambo ang mga matarong sama sa palmera. Hallelujah. Mutubo sila sama sa sidro sa Libanon. Sama sila sa kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo ug misanay sila sa templo sa Dios. Ug mamunga gihapon sila bisag tigulang na ug kanunay lunhaw ug lig-on sila. The most important thing of a tree is the root system. Kung ang atong ugat wala matanom diha sa daplin sa sapa, wala kitay source nga ginakuhaan og ato ang pagkaon og ato ang sustento para kita mulambo, mamunga, mulunhaw ang atong mga dahon, igsuon ang atong kinabuhi dili makalahutay panahon sa pagsulay. Dili kita magmauswagon. Giingon sab diri nga whatever he does shall prosper. Ang pulong prosper diha, mag-uswag, magmalampuso, nagpasabot, it will accomplish satisfactorily what is it intended. It doesn't mean na walay pagsulay, walay unos nga moabot. Moagi gyud ang mga pag-unos. Apan, it will accomplish what is intended para ni ana. It expresses the idea of successful venture as contrasted to a failure. Mahimong successful, hindi mahimong failure. Ang usa ka makasasala, samo siya sa uhot. Dali ra siyang padparon, dali ra siyang maanod sa mga bulog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Apan usa ka taong matarong nagpalahi siyang kinabuhi, natanom diya sa pulong sa Ginoo, naglambo siya, maabot ang pagsulay, dili siya malaya, dili mawad-an sa iyang bunga, bisag unsa iyang buhaton, magmauswagon. Naa may mga pagsulay, dunay kalampusan, dunay kadaugan. It means that no matter what happens to our life, if we are planted in the Lord, if the Lord is with us and we are doing what God said in His Word, we will bring forth fruit in season or out of season. Why? Because we are planted deep in the good soil and the root reach out to the water of the Word. Amen? Igsuon karong buntag as we come to the Lord, how is your COVID life? Karon sa new normal, are you still reading the Word of God? Busy naman sa trabaho. Igsuon, read the Word of God, live a holy life, and your life will be fruitful, meaningful, and successful. You will stand even in the times of trial. Let's pray. Most gracious God, loving Heavenly Father, salamat Lord sa imuhang pulong karon. Ginoo nga akong pag-ampo nga ang tanan nga nagapamati nili. Lord, sila Ginoo nga nibalik na sa normal, new normal, O God, tagaan nimo sila og pagpahinumdom. Kinahanglan sila makigsandurot kanimo sa kanunay. Magbasa sa imong pulong o magkinabuhi nga matarong balaan diha sa imong tabangan, Ginoo. Akong pag-ampo, Lord, nga imuha silang tabangan silang mga suliran, matagadlaw. Kung aduna sila mga balatian, ayuha sila, O Dios. Ang ilang tibok pamilya, Ginoo. O ang tanan nga nagkadungog niining maong pulong, panalanginan nimo, O Dios. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Igsoon sunod adlaw na pod, and ang akong pag-ampo nga kitang tanan magmadaugon sa kanunay sa dihang magkinabuhi kita para sa Ginoo o nagpuyo kita diya sa pulong sa Dios. May buntag and God bless us all.